daghang salamat sa atong maabtikong moderator ning gabi una og tawag ani ang salamat sa kining ni ang panahon nga atong pagsalmutan rong gabi una ang gitawag og debate. Dili ni siya debate personal atake kundi debate lang ni sa rason sa bugno nga katarungan. Muni giingon sa ilahang mga magwawali sa Seventh-day Adventist, debatihay lang ta sa korason. Debatihay lang ta sa rason, walay labot ang korason. Anyway, ang tema na ako ning ifrob kay karon jong adlaw is kitawag nato ron og Easter Sunday sa mga Katoliko, diin ang paghandom nato sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, nabanhaw siya pagka Domingo. That's why gitawag niya sa atong simbahan og Lord's Day. O niya diya sa Biblia atong mabasa ang gitawag nato og Biblia nga naay logo sa Seventh-day Adventist Church atong tan-aw ni. Ang Bisaya nga Biblia kay among sabot is magbisaya ay raman may pero pwede ra gyapon may magagamit og mga Biblia nga Tagalog ug in English. Ang deliberasyon lang. Ingon pa silang Biblia, sa adlaw sa Ginoo gipadayag uno Dios, sa adlaw sa Ginoo diha ako sa espiritu ug gikan sa akong luyo nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog nga daw trompeta. At kaning adlaw sa Ginoo sa in English ni gitawag ni siya og Lord's Day, matod pa sa King James Version nga translation. O niya tawag aning ni ang matod aning the Clear Word Bible nga ni anak ko niingon dire sa tawag aning Revelasyon kapitulo 1 versikulo 10, on the Sabbath of the Lord I went to the island rocky shore to worship. So ang Lord's Day diha gitawag gihapon na siyang Sabat, but dili man issue dinhi kung kanang Lord's Day ba Sabat. Ang issue namo kanang Lord's Day diha unsa man ang adlaw. O mao nang giingon diha sa Salmo 118:24, this is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad on it. Mao ning adlaw diin si Kristo nabanhaw, diin kita mag-alleluya, mag-rejoice og mag-glad. Mao na nga kay Lord's Day man ang giingon. Kaya matod sa ilang Biblia nga atong nabasa, usa ka protestante nga scholar nga si Henry H. Hallis sa iyang librong Hallis Bible Handbook Commentary. Nihatag sa komentaryo regarding anak dila ko mambasa aning uban ako nga mga dictionary taas nga arang kadaghan. Ari lang ko sa gitawag og protestante nga ining ni ang scholar niingon siya, the Lord's Day, Revelation 1:10, eventually was the first day of the week. Acts chapter 20 verse 7. 1 Corinthians chapter 16 verse 2, the day on which the Christian met for worship in commemoration of the Lord's resurrection. So klaro kayo, the seventh day Sabbath had been kept in commemorations God created, but the first day, the Lord's Day, was set aside to keep forever fresh in the people's mind the story of the most momentous day of all history, the one event that gives meaning to human life, Jesus' resurrection from the dead. That's why matod pa sa usa ka Bible scholar sa protestante nga kana di ang Revelasyon kapitulo 1 bersikulo 10 is the first day of the week. Ni atay mabasa nga Biblia, El Nuevo de Testamento na Chabacano, lingwahe sa mga Chabacano, sa Zamboanga City, nga may halo nga Kastila. Nga matod pa sa ilahang, matod pa sa translation sa Biblia, nagkanayon. Atong basahon nini ang Revelasyon 1:10. Aquel día domingo cuando ya cuida yo controlado del espíritu atrás de mío, ya puede yo oír voz ven a su iba, igual como un trompeta cuita grita, aquel día domingo, ang mabasa domingo. Unsa may mabasa nato sa Biblia ang protestante, dili katoliko nga Biblia. Matod pa ang pulong sa Dios nga Biblia sa bag-ong kasabutan, nag-ingon, ang gipadayag kapitulo 1 bersikulo 10 mabasa na ni adri giingon,
sa adlaw nga Domingo gigaman ako sa Espiritu Santo. Oh, klaro kayo. Nga kana di ang revelasyon ono Diyos adlaw sa Ginoo matod pa sa Biblia atong gibasa is Domingo ang mabasa. Kaning niya sa gitawag og The Voice Bible nga protestante gihapon, walay Domingo mabasa brad. Unsa may mabasa diha ay. Og giingon lang din is open and close parenthesis atong basahon. Wala siya mabasa nga letra por letra Sunday but nag-ingon atong basahon. It was in the Spirit on the Lord's Day, open and close parenthesis, the first day of the week. O, klaro kayo, dili ni footnote. Niya ako'y mga Bible din nga naay mga footnote nga mabasa gyud Domingo. O sana ni ining gitawag na to og ining Biblia sa Kristohanong katilingban atong mabasa ang footnote diri sa Revelasyon Kapitulo 1 bersikulo 10 diya. Mr. Moderator, ipalihog kog alama kung natong oras diya og asa na kay basig malingaw tagtabi diri manglapas ta. Usahon na to ni 4 minutes. 4 minutes. Sige. Salamat kayo. Diya atong basahon ang tawag aning footnote sa Revelasyon Kapitulo 1 bersikulo 10. Si Juan gihukman tungod sa pagtuo o gihinginlan sa layo. Patmos. Naitabo sa tuig 95. Adunay pananaon si Juan atol sa adlaw sa Ginoo nga mao ang Domingo o ang adlaw sa pagkabanhaw. Mao ni ang nahitabo karon nga ang adlaw sa Ginoo matud pa sa atong gipangbasa. Although daghan tag mga Bibles nga dunay mga footnote nga Sunday ang mabasa. Unya naasa tay mga Biblia dinhi nga mabasa ang Sunday pero dili lang kay nagkonitas-on kay naa naman tay 4 minutes. Og kanilang ang atong basihan ang pinagkakaraan nato nga diksyonaryo mga suking tigpaminaw matod pa ni ining gitawag nato og wa naman ambot og nataho pa bag ko wala cover ni Sunday, the first day of the week, the Lord's Day, Christian day of worship. Dagan ko og mga diksyonaryong mabasa dapay dagko nato diri nga Lord's Day Sunday ang mabasa. Pero kanila naapas na kog ibot kay perti man kabutonon. Napay isa na ko diri nga mabasa gihapon kani sa dictionary of the Bible. Mabasa gihapon Lord's Day Sunday, letra por letra nang mabasa. Og sa daghan natong mga dokumento dinhi nga atong gipang-present nang hinaot ko nga kining atong kaatbang mukita sad siya og tawag aning mga referensya nga pagbinayan niya nga kanang revelasyon ono Diyos nga Lord's Day ang giingon dili na adlaw sa Ginoo. Dili na Sunday, kundi lain ang adlaw. Oo. Kay base man sa referensya mo nang sa referensya og Biblia, dili kayo nako daghanon nga ako ang references nga tawag ani ni ang panggamiton. Unya kaning niya sa ilahang giyas pagtuon sa Biblia nga ni ang Biblia nga nailugo sa Seventh-day Adventist Church na sa pahina 92 nagingon sa unsang adlaw si Juan naa sa espiritu. Sa adlaw sa Ginoo diha ako sa espiritu gigikan sa akong luyo nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog nga daw trompeta gipadayag 1:10. Nota kini nga pinulungan adlaw sa Ginoo nagtudlo kanato nga sa ikapito ka adlaw nga igpapahulay sa daan og bagong tugon. So retirado dagi dani sa adlaw igpapahulay ang gitawag nato og kining ni ang Lord's Day dia base na sa ilahang mga pahayag unya ni apa koy gitawag og katong pamplito dai nila nga ang katapusang mensahe wala din ako to naandam kay diri ang akong expectation na nalupit na ko diri nga nag-ingon sila mao gyapon tong ilang pahayag nga kanang pinasahi nga adlaw igpapahulay ilang gikutlo ang tawag aning Revelasyon Kapitulo 1 bersikulo 10. Ani naapa koy salamat kayo. Unya last nga akong present kay 1 minute naman. Sumala sa gitawag nato og Danyo Jerome's Biblical Commentary. Klaro kayo nga nag-ingon dinhi ang mao nga libro is ang Revelasyon mabasa mauna siya gitawag nato og Sunday. Daghang kay salamat Mr. Moderator og maayong gabi kanatong tanan. God bless.
Alright, so dunay pa nabilin nga 25 seconds pero kaya gi-wave na sa to ang amigo. So kuha na to, no? Restart na to, mao ang oras. After na lang siguro mga kaigalaro, mga kaigsuunan sa cross-examination, mabasa tag mga comments, no? Sa to ang mga viewers karon. Shout out sa 50,000 viewers na to. Okay, so lihog og share mga kaigalaro para 50 daghan po million. sa to ang kuan. Alright, so ready na ba ang atong negative side for the cross-examination? Okay. So magsugod ang imong oras bro, 10 minutes ha. Magsugod ang imong oras sa pagpangutana kung magsugod imong oras kung magsugod ka sa pagpangutana. Okay, maayong gabi eh. So, karon Brother Eugene, una na ko nga pangutana. Start na. Una na kong pangutana, Brother Eugene. Matod mo, isulti nimo alas 8:15. Matod mo ang Easter Sunday gitawag sa inyong church na Lord's Day. Asa man ni mabasa sa Biblia ng Easter Sunday o pagkabanhaw Lord's Day. Asa ni mabasa sa Biblia? Asa mabasa sa Biblia? Niya mabasa sa Biblia, sa footnote sa Biblia. O, itong basahon na. Kaya ngutana mo siya, asa mabasa sa Biblia. O kung basahon sa footnote sa Biblia, kay ron magkahibaw ni ato ang pinangga nga igsuon, nga nangita sa kamatuoran. Adunay pananawon si Juan atol sa adlaw sa Ginoo. Nga mao ang Domingo o ang adlaw sa pagkabanhaw. That's why, o na o. Okay, next question. Sunod nga pangutana. Sa Biblia na imong gigamit ang Revelation 1:10. Pangutana nako, ang translator ba niana nga mao nga Biblia, Sunday keeper or Sabbath keeper? Ang translator ani kay Katoliko man nino. So sa ato pa Sunday keeper. So mogamit gyapon tag dili Katoliko, mabasa gyapon letra por letra. Sunday gyapon mabasa o nya pay mga dokumento nato dinhi nga lain nga diksyonaryo nga dili gani mga Katoliko. Sunday gyapon. Next question. Ang yang tubag moderator unsa bay kining author, Sunday keeper ang author. Okay, proceed. Next question. Next question, bro. Kay matod mo. Brother Eugene, Sunday keeper. Nagkasinabot ba ni silang Juan or wala? Nagkasinabot kayo. Kay ang mabasa sa Biblia, ang footnote ani kay mga scholar man sa Katoliko no. So ang bisan gani ang protestante nga mga Bible, Domingo may mabasa. Dili man gitawag na to Sabado. Lumayon kag nagkasinabot pang San Juan, nagkasinabot kayo. Kay unang-una is tawag aning si San Juan mo giutor anang Revelation 1:10. Sunod ka pangutana kay matod mo, nagkasinabot man. Kanang translator sa Biblia nga imong gigamit, natawo na ba na sila sa wala pa namatay si Juan? Natawo na sila o wala pa? Kaya nagkasinabot man kaha. Si Juan, ang translator ana kining tawag kining wahi naman ano. Kining yang nanggawa sa to nga mga gitawag na to og mga version. So pag ingon sige ko to bagon. Wala pa na tao bro, wala pa na tao. Sige. Unsa objection bro? Kategorikal akong pangutana, natawo na ba na or wala pa? Kay matod niya nagkasinabot wala pa na sila. tao, tubagon ako, wala pa matao. Okay, so bro Eugene, since nga nasa atong roles ang categorical tubagon categorical but then sige. Salamat kayo sa pangutana niyo. Salamat kayo sa kuana sa kining gitawag og pasidaan. Akong tubagon na wa pa matao. Wait bro. Okay, so tubag categorical bro and then naapa kay mga 11 seconds nga pwede maka-explain. Sige bro. Wala pa matao pero it doesn't mean nga wala pa matao, wala sila magtugag tinuod. Ang giingon ni San Juan, Lord's Day. O niya, direpod.
adlawng Domingong mabasa. Next question. Alright. Next question. Sunod, matod mo, wala pa matao. Giyon sa Manila pagkasinabot, nga wala pa man ka matao. Kanang translator ni anang gigamit nimo nga Revelation 1:10. Asa man sila nagkasinabot? O, asa sila Good dapitan question. na nagkasinabot? Tubag. Okay. Salamat kay sa nindot kayong pangutana. Asa sila dapitan nagkasinabot? Diya sa Biblia. Kaya nga naman, ang translator des Biblia, mo bitaw nagdagan tag mga gitawag nato og mga version kay tungod ana ilang gi-express ang unsay kamatuoran. Halimbawa, tawag aning niang kaning pulong sa Dios mabasa Revelation 1:10 Domingo man. Asa sila nagkasinabot? Mismo nagkasinabot sila sa author kay mao ginay gi-point out diha sa author nga si San Juan. Kaya nga naman, kanang 1:10 the Lord's Day, mo connect na dito sa gitawag nato og Salmo 118. This is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad on it. Next question. Time up. Next question. Next question. Okay, sunod nga pangutana. Matod mo, mismo diha sa Biblia, nagkasinabot sila. Pwede ba nimo basahon karon nga diha sa Biblia sa Revelation 1:10 kanang translator sa Biblia nga imong gigamit mabasa din nga nagkasinabot sila ni Juan? O pwede ba nimong Number basahon? 1. O di Pwede mo mabasa? Di na to mabasa litra por litra pero masabot pag-ayo kay ang prinsipyo sa Biblia sa Osias kapitulo 14 bersikulo 9 nga akong tubag is dili mabasa. Dili na ko mabasa, Brad. Okay. Bro Jonel, no? Since nga nadungog na ko ang tubag ni Bro Eugene nga ang yang tubag is dili mabasa litra por litra. So tagaan na to siya gi-explanation nga bro napakay nabilin bro mga 20 seconds pa bro. Let's proceed. Dili mabasa litra por litra nga mabasa gyud nagkasinabot sila pero masabot pag-ayo kay ang author ana number 1 Katoliko. Unya nga ako pag yung ang Biblia ang gigamit Katoliko gyapon. Next question. Okay, matunog gisulti nimo dili gyud mabasa. Sa ato pa nasayop ka sa pagsulti nimo ganiha nga mismo diha sa Biblia nga mabasa nagkasinabot si Juan ug ang katong translator ni anang Revelation 1:10. Sa ato pa nasayop ka ni ato pagsulti nimo. Nasayop ba ko? Wala ko masayop. Igo lang kong nagbasa. Nagkasinabot sila kay nga naman. Si San Juan, Katolikong dako. Si ang mga authors Katoliko gyapon nga Bible, Katoliko gyapon. Ang Protestante ilaha gyapon pagbiyo ana. Mauna siya Lord's Day Domingo. Wala tay mahimo kay ilaha man ang deklarasyon. We are only just reading their declaration and atong gidawat ang ilang deklarasyon. The fact, basig mangutana ka si San Juan Babrad, Katoliko. Di mo isyo. Yes, tungod kaya unang Juan, Kapitulo 4, versikulo 1, si San Juan mismo, gawali siya aning gitawag og Catholic faith, dili Adventist faith. That's why kanang niang Revelation 1:10 Domingo na. Next question. Okay. Sumala sa imong gigamit gani. Pila bro? 4 minutes. Okay, matod mo gigamit nimo ganiya ang Salmo 118 bersikulo 24 nga this is the Lord's this is the day that the Lord has made. Diha pa sa Salmo 118 bersikulo 24 nabanhaw na ba diha si Kristo or wala pa? Kuan man na giingon na Salmo ha, to basahon na. Wala pa Kristong na tao ana. Wa pa po'y Kristong nabanhaw. Ako kay unanda na, wa pa mabanaw. Pero ako sang basahon na. Dapat nga ato nang gigamit ug ako nang gigamit atras ta sa gitawag na to og 23. Diya. Ang 22. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay hinungdan. Nahimo hinuon nga labing importanteng bato 23. Buhat kini sa Ginoo og katingalahan kayo, di ba? Mao to si Kristo ang batong gisalikway sa mga magtutukod. 24 mao kini adlaw nga gibuhat sa Ginoo. Maglipay og magmaya kita. Next question next question. Next question. Okay, sunod nga pangutana. Imo man ang gigamit kaganiha ang Salmo 118 bersikulo 24 nga si Kristo nabanhaw. Mo man magamit una nimo alas 8:17 mo na imong gisulti kaganiha.
nga sa Salmo 118 versikulo 24 si Kristo na banhaw. Sa ato pa imo-imo ra detong pagkasultiha ganiha nga si Kristo na banhaw Dili. sumala sa gigamit ng mga teksto. Tubag na ko. Dili to ako. Ang mismo ang footnote sa Biblia akong gibasa nga kanang Domingo adlaw na siya nga nabanhaw si Kristo. Ang protestante nga Bible scholar nag-ingon to commemorate the resurrection of Christ, Revelation 1:10, that's why Lord's Day. Kanang niyang sa Salmo 118:24, this is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad on it. Lisod bang kayo nga mag-rejoice ka ug maglad ka diha? Adlaw Sabado si Kristo giluno dito sa lubnganan. Di adlaw Domingo nga kay nabanhaw nga atong Ginoo. That's why ang simbahang Katoliko nagpaklaro ni ana nga Domingo mauna ang gitawag og Lord's Day sa mga Kristiyano. Next question. Sunod ka pangutana. Baliko na kung pangutana nako Mr. Eugene Gapo nga matod mo din sa Salmo 118:24 nabanhaw si Kristo. Muna gipangutana kanako. Sakto ba to akong pagkabatik nga si Kristo nabanhaw din sa Salmo 118 versikulo 24? Sakto ba to or nasayop ka? Naka-repair ni siya. Sakto gyapon to. Nga si Kristo nabanhaw pero ani pag at the time nga gitawag aning ni ang Salmo 118 pagsuwat ani Salmo wa pa mas Kristo ani kay Old Testament pa man nino. Pero ang gi-refer ani nga adlaw nga gihimo sa Ginoo nga magmaya ta mao tong pagkabanhaw ni Kristo. Lisod mo kayo no nga magmaya tag Sabado di si Kristo taglubnganan. Nag-uol gay mo bitaw bisag kamo na motuo gali mo anang Sabado di Gloria. Next question. Okay bro, last question na bro. Last question. Diha sa Salmo 118 versikulo 24 sa contextualization. Matod mo nga naa na si Kristo dinha. Pangutanan nako diha sa Salmo 118 versikulo 24 naa na si Kristo dinha or wala pa? Ang iyang pagka-divinity, ang iyang pagkasiya mismo, eksistado na. Pero sa dihang naog sa kalibutan nga, nakig-uban na to, wala pa. Objection, Mr. Moderator. Objection, kategorikal ang pangutanan. Naa ba? Naa ba o wala pa? Moderator's time. Ang imong pangutana, ang 10 minutos sa imong pagpangutana is nahuman na. And then, siguro na-explain naman Brad Eugene po ang iyang tubag. So let's proceed na lang siguro proceed kita sa negative side no nga presentation that before ta mag-proceed sa presentation sa negative side. So ato sang i-shout out dinhi ato ang mga viewers. Shout out sa 50 million viewers na to. No, di dinhi si Brother Joven Hormihas o si Brother John Ray Pilari. No, may gabi ninyo diha. Kag Brother John Holden Medina, bro MC Tibor, brother ba ni si MC Tibor or sister? I'm sorry no, di ko ka-recognize no. Kung babae ba o lalaki. Brother Eric Bores na UCFD o si Brad Jones. Now there's Brad Jones din Brad Jans, ba ni Jones or Jans? Si Brother Daisan Basan. Okay, so Brother Ariel Hipunya. Bro Jomel Valoria, so diha bro, shout out kanimo diha bro, Brother Conhi Kisado. Okay, so right, so diha sila no mga commentors na to. Og si Sister Mary Sil Villalos, shout out mo sister. Brother Oscar, no, Brother Oscar diha sila karon naga-monitor, magkatanaw sa atong nahitabo nga debate. Alright mga kaigalano, mga kaigsunan. Proceed na kita sa tuang negative side nga presentation. O kini sud sa 10 minutos nga pagpadayag or pagmigar sa maong tema. Bro, ready ka na bro? Sorry ha, kay naiga video kay dinhi nga pikas balay, so basig saba sa inyo ha. Bro, Okay John, ra, okay bro. bro? Okay ra. Sige. So, sound check sabi kay murag magkakatungog bro, Jonel. Sound check. Okay na. Okay na, Alright. bro. Okay. Ako lang gamin. So, magsugod imong 10 minutes o magsugod ikaw sa pagpamahayag. Okay. Daghang salamat
sa kagayonan o mayong gabi da kaninyong tanan sa tanan nga nagapaminaw karon usa ko nga kaatbang o sa to ang moderator nga nihatag og panahon nato karon nga makapamahayag tas kamatuoran di sa balaan nga kasulatan. Nagtuog gyud ko nga kining akong kauban iyaha gyud ning gitun-an pag-ayo ang amo ang iyaha nga gihatag nga tema. Iyang gihatag nga tema. Pero makita nato magkaigsunan nga sa una pa lang niyang pagsulti, gisulti niya ngadto nga ang Easter Sunday nga Domingo ang nagtawag niini og Lord's Day ang ilang simbahan mo gina iyang gisulti alas 8:15 alas 8:15 mo gina iyang gisulti kaganiha no nga pamahayag niya makaigsunan sa stand niya sa iyahang nga tema. So diha pa lang daan makaigsunan masabtan na nato nga dili ay ang Biblia nagtawag nga ang Domingo Lord's Day kundili ang ilahang simbahan matod o sumala sa iyaha nga gisulti sa iyaha nga pamahayag. Gani giingon dinhi sa libro makaigsunan sa Revelation about sa Revelation kang Grant R. Osborne gisulti niya dinhi page 245 no ato ni mabasa makaigsunan kay kining Lord's Day nga ilaha nga gigamit dili pa ni nato matin-aw pagayo tungod kay gingon dinhi while this is the first appearance of the Lord's Day as a technical term for Sunday ang gigamit na term technical for as a technical term for Sunday worship, it became a common term for such in the 2nd century. So, ang paggamit makaigsunan aning Sunday, gayon pag ginagamit pag ang technical word diri makaigsunan nga nahimo kining common term niadto pang 2nd century. Unya ningon siya ganiya nga nagkasinabot ang translator sa maong Revelation 1:10 nga iyang gigamit og si Juan. Giun sa pagkasinabot nga gisulti pa lang niya kaganiya makaigsunan nga namatay si Juan 95. Unya mabilong pa dayang 95 sa 2nd century. Wala na makaigsunan. Giunsa niya pagka kunik-kunik. Makita nato ang iya nga umabati nato ang iya nga pagpamahayag makaigsunan nga layo ra kaayos kamaturan. No? Layo ra kaayos kamaturan. So gingon dinhi nga kining Sunday worship makaigsunan nga pag ilan ining Lord's Day nga nahimong Sunday niadto nang 2nd century. Gani giingon pa dinhi do na pailain nga mga libro nila makaigsunan. The Faith Explained. Giingon dinhi makaigsunan no. Matud pa sa mga libro sa The Faith Explained 3rd edition. Giingon dinhi nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Klaro kayo mga kaigsunan ang libro nagsulti nga wala gisulti dinha sa Biblia nga usbon ang Lord's Day nga Saturday ngadto sa Sunday. Unya karon giingon lagi tawag sa church sa Catholic Church nga ang Easter Sunday or Domingo Lord's Day. Nagkasinupak-supak na mga kaigsunan, nagkabangga-bangga ang ilang mga libro padayon na to sa pagbasa. Giingon dinhi, we know of the change only from the tradition of the church. Klaro kayo mga kaigsunan. Tradition sa church ang pag-usab sa Sunday Lord's Day. Kay ang klaro di ay matod pa din masabot na to nga ang Lord's Day dili gyud Sunday, Saturday gyud mga kaigsunan mga kaigalaan. Gyud pa din a fact handed down to us from earliest times by the living voice of the church. That is why we find illogical the attitude of many non-Catholic who say that they yet may believe nothing unless they can find in the Bible and yet will continue to keep Sunday as Lord's Day on the say-so on the Catholic Church. So gingon pa din mga kaigsunan, we know that in Old Testament times, it was the 7th day of the week, the Sabbath day which observes the Lord's Day. Ilang libro nagsulti niya na makaigsunan o makaigalaan. Dili ako lang gibasa nga sa The Faith Explained makaigsunan gisulti din na wali ko na to we know that in Old Testament times it was the 7th day of the week, the Sabbath day which is observed the Lord's Day. So gingon pa dito sa babaw ang Lord's Day Saturday ug dili Sunday. So klaro kay na makaigsunan gingon din na sa ilaha nga mga libro. So
ang pag-usab day mga kaigsunan sa Saturday nga mao ang Lord's Day, dili ang Biblia. Kung dili, kinsa may nag-usab? Ang church mga kaigsunan mismo. So, kaya nga doon na pailain nga libro nila mga kaigsunan. So, ambot og nabasa ba ni Brother Eugene kining ilahang mga libro. Kaya din na, The Catholic Faith Handbook for Youth. Kaya nga din the church requires us to celebrate the Lord's Day and other holiday of obligation by participating in the Mass, the Sunday celebration of the Lord's Day, and His Eucharist are the heart of the church life. Ang church mga kaigsunan maoy nagsulti, gi-require sa church nga ang Sunday mao ang Lord's Day. So dili gyud mga kaigsunan ang Biblia ang nagsulti. Ganong dunay mabasa nga Lord's Day. Di na sa Biblia, actually dili magud mabasa nimo di na sa litra nga Lord's Day Sunday. So ang mabasa ra din na Sunday na po'y Lord's Day. Mogamit sa lain-lain nga mga hubad or lain nga Biblia. Pero gingon din mga kaigsunan sa lain pa nila nga balasahon. Gingon din sa page 235. Gingon din the church commands us to keep Sunday as the Lord's Day. Tinaw pa sa udtong tutok mga kaigsunan. Tinaw pa sa gikan nag-aga sa bukid nga ang church mga kaigsunan nagkamand, nagsugo nga ang Sunday himuong Lord's Day. Because on Sunday, Christ rose. Ang hinungdan nganong gihimo mga kaigsunan nga Lord's Day ang Sunday tungod kay ngano si Kristo nabanhaw sa Domingo. Mo na ang rason mga kaigsunan sa gingon dinhi. For the reason the church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday. Pagkaklaro gyud mga kaigsunan ng mga kagalaan. Ay koy nagmusupak ni siya sa ilahang nga mga pare o ang mga author ni ining nga mga libro. Ay koy nagsupako na niya mga kaigsunan. So gingon din last gingon pa din ni mga kaigsunan na pa may oras. Gingon din sa the Ten Commandments mga kaigsunan. Gingon din kay diha mga kaigsunan nagsugod ang pagbantay o pag-observe ilaha nga giduso ang Sunday around the mga kaigsunan sa 2nd century. Ngadto na pasaka mga kaigsunan sa atong sa panahon karon. Gingon din sa the Ten Commandments. Gingon din page sa number 3 gingon din Emperor Constantine in 321 AD. Constantine the Great, the first Roman emperor to convert in Christianity, proclaimed Sunday as a legal holiday throughout the Roman Empire in line with the teaching on church. Ever since, Sunday has been celebrated as the Lord's Day with the exemption of the Seventh-day Adventists, also known as Sabadista, who still celebrate the Lord's Day on Saturday. Klaro gud kayo mga kaigsunan. Mismo sa ilahang Biblia, sa ilahang libro sa the Ten Commandments, gingon din ang Seventh-day Adventist o ang mga Sabadista nagpabilin nga nagselebrar sa adlaw sa Ginoo nga mao ang Saturday or Sabado mga kaigsunan mga kaiglahan. So dili gud na nato malalis ila naman ang libro mo nagsulti mga kaigsunan. Bisa pag unsay hang gamiton din kay ang ilang libro nagsulti na mismo nga ang Lord's Day dili gyud Sunday kundi dili Saturday, giusab lang sa simbahan mga kaigsunan o mga kahigalaan. So gingon gingon pa din mga kaigsunan sa Catechism of the Catholic Church. Gingon din Last 50 seconds. Okay, Scriptures also reveals in the Lord's Day a memorial of Israel celebration from the bondage of Egypt. So klaro din mga kaigsunan, Scripture are also reveals in the Lord's Day a memorial of Israel liberation. So kini mga kaigsunan, kining memorial, kining gisulti din nga Lord's Day nga memorial sa mga Israelita sa diha nga minggawas sila didto sa Egypt, nahimo silang gawas nun. Klaro kini mga kaigsunan gani mismo sila musulti nga kanang adlaw Sabat or Sabado gyud nang adlaw. Gihimo na mga kaigsunan
matod pa din na sa ilang nga mga libro. So, tinaw ka na may kaigsunan. Gani, gingon din niyo sa ilang the Bible story. Jesus also came to Nazareth where he had grown up on the Lord's day. He went to the synagogue in Bihad, always done in the past. Time. So, kining the Bible Time, story time, na time. makaigsunan. Kung nato ni basahon. Time, Okay, time. dagang salamat. Dagang salamat. Alright, so dyan nagtatapos ang negative presentation. At natapos rin yung kanyang presentation. Ano mo no? Again, human dyan ang presentation sa negative side. O proceed kita sa cross-examination from the affirmative to the negative side. Bro Eugene, ready ka na? Ready na. Alright, so magsugod ang inyong oras kung magsugod na ka sa pagpangutana. Nigamit panggug ka og libro sa Katoliko. Ug gamit pag kog libro sa inyong libro. Kaning gitawag to Sunday from Sabbath, a historical investigation of the rise of the Sunday observance in early Christianity. Samuel Bakyoke, usa ka theologian sa Seventh Adventist. Nag-ingon siya sa iyang libro sa pahina 110. We are readily led to the conclude that in the earliest period of Christian history, the only kind of Sunday, Lord's Day, observed by the Christian community was indeed an annual one. Imo ba ning supakon inyong libro o yun na mo ni? Okay? Pakitubag? Objection, Mr. Moderator. Namantay rules nga ang wala na ko gamita, dili niya pwede pangutana. Alright, Ari siya mangutana sa akong gigamit. Namantay rules niya na. Wa bitaw ko mo gamit taya ana sa na ganiha kay kabalo kung ana tay rules niya na. Mute ka, bro. Mr. Moderator, Sige, nakamute ka. sige. Oh, sorry. Kajat lang na sa atong rules nga ang pangutana is nakabase lang sa presentation pa na nga gi-clarify ta mo kaganiha kung naamoy mga usbon sa maong rules pero ning agreement mo og ning pasugot mo nga mauning rules ng inyong sundon. So maunta na no nga kay wala man gud tay cross examination sa rebuttal. But din ning agree mo sa rules nga online sundon so diya lang kita magbase sa kung unsa ang rules. Rules na to is mabasa na to ina siya. Sagot lang ha. Mabasa na to ina siya sa roll number roll number 10. First round of cross-examination should be taken from the presentation only. Alright, so muna siya ang rules no sa ato ang during sa cross-examination. So, Bro Eugene, I'm sorry, gi-deny sang katbang nga wala niya gipamahayag so proceed lang ta sa maong presentation niya, Bro Eugene. Okay, bro. So, ani na lang, usbon na lang akong pangutana. Base gihapon ani sa gitawag Biblia na lang niya kay di man kuan man di man niya dawaton ilang libro Biblia akong basahon ni Giyas pagtuon sa Biblia that's last part. Ayun nag-side comment, objection. Ayun nag-side comment, pangutana. Objection, Sige, mangutana ko. Sa side comment, pangutana. Sige. Yeah. Page 95. Usahay ang teksto sa gipadayag uno Jes nag maingon adlaw sa Ginoo. Di ako sa espiritu o gikan sa akong luyo nadungog ko ang usa ka madakong tingog nga daw trompeta. Gigamit nga adunay paghisgot sa Domingo. Moyon ka ani inyong naas Biblia o nasayop ni? Dili ko mo yun ni ana kay ang imong gingon usahay mo ingon. Ang usahay ang gigamit na dili ko mo yun ni ana. Dili ko mo yun. Sunod pangutana. Imo bang giuyonan atong tema ron nga Sunday Lord's Day? Dili gyud ko mo yun bro, mo bitawng nagdebate ta.
Kay wa ko mooyon nga ang Sunday Lord's Day. Kay mismo ang inyong libro nagsulti nga ang Lord's Day Saturday gibaylo ninyo. Inyong giusab, giusab na ninyo ha. So dili ka pasab ng imuha nga mga pangatarungan ug imuha nga pagistan karon kay ang inyong libro, ang inyong mga pare, ang inyong kadagkuan mo mismo nagsulti nga ang Lord's Day Saturday gi-transfer lang ninyo dinha ang church mismo ang nagsulti. Okay, Next question. sunod pangutana. Akong gamiton ning Latina Vulgata ni Monsignor Yap nga gigamit po ni sa inyong mga kaubang depensor kay naalagi mabasa sa Sabado. Pasahon ako ang gipadayag uno Diyos. Nadiha ako sa espiritu sa adlaw nga Domingo ug nadungog sa likod na kong tingog dako nga daw trompeta. Ang pangutana nako kinsa may nagtugaan anig tinuod karon? Kinsa may namakak ani? Ikaw nga nag-ingon dili Domingo o kani si San Juan nga nag-ingong Domingo? Wa gyud ko na makap. Wa gyud ko na makap. Kaya nga naman, ang inyong libro nagsulti nga ang Lord's Day dili Sunday, kun dili Saturday, giusab lang ninyo. Giusab lang ninyo. So wa gyud ko na makap. Wa gyud ko na makap, Mr. Eugene Gapo. Kay gibasa nato diha sa inyong mga libro nga ang Lord's Day Saturday o dili sa Sunday. So klaro kayo na Mr. Eugene Gapo. Next question. Ang sunod pangutana kay kategorikal man to akong pangutana no kinsabay na makak ani ikaw ba og San Juan ang matod nimo is wala ka na makak. Buot ba nimong ipasabot si San Juan ang namakak ani karon ikaw may tugag tinuod? Dili gyud si San Juan ang namakak niya na Brother Eugene Gapo. Dili pod ako. Akong gibasa ang inyong libro nga dili mabasa din sa Biblia, nga ang Sunday mao ang Lord's Day. Ingon nila sa inyong libro nga ang Saturday mao ang Lord's Day, giusab ninyo o giusab sa church nga mahimong Sunday. Next question. Wa na makak sa San Juan, wa po ko na makak. Next Kay question. wala man daw na makak si San Juan. Pag ingon ni San Juan din sa adlaw sa Domingo, tuuhan nimo o supako nimo San Juan? Tubag, dili lagi si San Juan ang nagsulti niya na. Kay mismo sa inyong libro, gisulti rito, nothing is the Bible nga ang Sunday mao ang Lord's Day. Ang translator mo nagsulti niya na. Di ba, naingon ka ganiya nga ang translator, mga Sunday keeper. Klaro kayo na. Ang ama mo ingon ang translator nga Sunday keeper ug Saturday na, nga Sunday keeper man sila. Klaro kayo na din na, Mr. Eugene Gapo, Brother Eugene Gapo, nga ang dili mabasa din na sa Biblia, kay mismo ang inyong libro may nagsulti niya na. Next Nga dili question. mabasa sa Biblia. Next question. Kay dili man kaha si San Juan ang nagsulti ani. Kinsa may author sa Revelasyon? Ang author sa Revelation si San Juan, pero dili si San Juan ang translator. Ang translator nga imong gigamit sa Biblia, ang imong gigamit nga Biblia, mga Sunday keeper. Nya giingon sa inyong libro nga dili mabasa nating in the Bible nga ang nausbon ang Saturday Lord's Day ngadto sa Sunday. O inyo nang mas mutuo ko Mr. Eugene Gapo sa inyo nga mga theologian. O kaysa nimo nga wala ka ka eskwela aning ilahang eskwelahan. O mas mutuo ko nila. Moderator's time. Okay, nasa atong roles nga naka-time post na 4 minutes. Nasa atong roles bro nga walay atake personal, role number 1. Walay ad hominem no. So dili na to i-include nung say iniskwelahan or naabay iniskwelahan ng atong at least focus lang ta sa Sorry. So proceed next question. Next question ako. Sa Greek term, bro, kaning Sunday, bro, unsa man na sa Greek term, bro? Sa Greek term, ang Sunday mian. First day. First day, mian na ang nakasulat. Diyan. Basta. Diyan. O siya. Next question. O sa bro, follow up ka? Or
Tubag pa. Usa to gitubag nimo bro. Okay. Ang first day o Sunday, may ana din na nakasulat sa Greek. Oh. Oh. So pinadayag ko no, Jess, Kuryake Himera. Okay. Kiryaki no, himira sa ono Diyos. Nakoy pakita. Next question ako niya, nakoy pakita. Sa kadali lang kay murag wa man na swipe ning ako ang kamera. Wala man na swipe na sa kadali lang. Di on makita. Ana na lang ipatubang na ako ni. Di man gud maklaro gud sa kadali lang. Time po sa kaya akong cellphone. Kuan sa time po sa kaya akong cellphone mura naghang sa ni. Di siya makuan. Wala na lang. Naadiri akong gi-research karon sa Google. Greek term for Sunday Kuryake mooyon kaani o imo ni supakon. Dili gyud ko mooyo ni ana, Brother Eugene Gapo. Kay ngano man, ang imong gigamit nga gigamit nimo nga Google o gigamit nimo nga translation diha sa Greek nga imong gigamit ang moderna. No? No. Dili ang ancient Greek kay ang gigamit ni John Revelador ancient Greek. Oh, ancient Greek. Oh, gusto mo taghilwasan pero masabta nimo ancient Greek ang gigamit so dili na mabalik kay ngano man ang Kuryake Himera, ang Kuryake o ato nang iparsing ha. Ambot yun sa na pagparsing sa translator nga nagsunod-sunod na ka, pagparsing nimo sa Kuryake Himera, ang Kuryake Lord, unya ang Himera day. So dili gid na mahimo siya nga Sunday. Next question. So, ni ako'y Biblia dinhi nga ang pulong sa Dios mabasa litra por litra Domingo. Ni apo ko'y Biblia ang The Message Bible nga litra por litra mabasa ang Domingo. Ono Diyos, ni apo ko'y Biblia dinhi nga gitawag nato og El Nuevo de Testamento na Chabacano mabasa litra por litra ipadayag ono Diyos. Ang Latina Vulgata mabasa gipadayag ono Diyos. Ni apay lain na kung isa ka Biblia mabasa gyapon nga gipadayag kapitulo ono Diyos Domingo. Ang pangutanan nako mao ni kanibang Biblia nga naay mabasang Domingo nagtug-anig tarong, nagtug-anig tinuod o namakak ng Biblia ha? Namakak ang translator na bro. Oh, namakak ang translator kay ang inyong Objection, libro Mr. Moderator. Objection, okay, yung sa objection? Dili mao akong pangutana. Ayan to bag sa pangutana ang pangutana na ko mao ni. Namakak ba ning Biblia ni sa pag-ingon nga Domingo ang mabasa? Wala ko mangutana og namakak bang translator ani. Namakak ba ning Biblia ha? Alright, so moderator's decision, bro, nasa atong roles nga categorical nga tubag, categorical nga tubag, categorical lang pangutana, tubagon og categorical nga tubag ay ang explanation. So na siya categorical, bro. Namakak ba o wala? So please answer categorically and then explain 30 seconds. Natay nahabilin nga 46 seconds na lang no sa maong panahon sa cross-examination. Okay, bro? Insulti na ko ganiha nga namakak. Oh, namakak. Gisumpayan ako ang translator. O so ko, namakak ang translator ni ana kay mismo din sa inyong libro gisulti nga nating in the Bible. O nga ang nga usbon ang Saturday Lord's Day ngadto sa Sunday. O mas tuuhan ni nako daghan kayo ang mga libro nga nagsulti, libro ninyo nagsulti nga ang Lord's Day Saturday gibalhin ngadto sa Sunday. So klaro kay na din ha. O klaro kay na din mas mutuo ko niini. Tung kanang imong gipanggamit ikaw mismo nag-ingon din nga ang nag-translate niya na mga Sunday keeper og dili na mabasa din sa pamana sa inyo nga libro. Alright, so Base sa imong deklarasyon ganina. Try again, Ay, time check na to is 7 seconds. So tagata na lang kag last question and then Isa na lang. last answer. Isa. Sige. Sige, last Isa na question, lang. bro. Sige. Last question, base nimo ganina nga matod ka nga nituo ka sa mga scholar sa Katoliko.
Ani ako'y biblical scholar sa Katoliko, danyo Jerome's biblical commentary sa iyang komentaryo mahitungod aning revelasyon ono Diyos niingon siya on the Lord's Day, Sunday, as the day of Jesus' resurrection. Nasayo ba si San Jeronimo ani o ikaw may nagtugag tinuod? Ako'y nagtud-an og tinuod. Ako'y nagtud-an og tinuod. Oh, akong gitugang tinuod nga gisulti sa inyong libro nga nating in the Bible usbon ang Saturday Lord's Day ngadto sa Sunday. Oh, mo na akong gitugan nga tinuod. Oh, klaro kay na Brother Eugene Gapo diha sa inyo ang mga libro. So, supakan ninyo ang libro. Supakan niyo ang libro, debatiha ang inyo ang mga nagsulat niini. Oh, inyong mga theologian o nagsulat ning daghan ninyong mga libro nga nating in the Bible change Lord's Day Saturday ngadto sa Sunday. Okay. Alright, so anay oras, no? Thank you very much sa mga pangutana ug tubag sa maong discussion sa atong mga debaters sa karon. Ato sang pang shout out ang ato ang mga kahigalaan o mga kaigsunan diha dinhi si Brother John Alcordo. No, basta mga pangutana, basta mga comments nga involved sa discussion, so I'm sorry dili na ko na pagabasahon, no. Prog mga shout outs, no, ato nang pagabasahon. Si Brother Esteban Niharda, no, ingon pa niya, bro, good evening, can I join your program? Thanks and God bless. Pwede jud kayo, bro, depende kung musugot ning ato ang mga debaters sa karon. But then ato nga oras pa man is 9 o'clock, so kung musugot sila or dili, pero outside sa discussions, pwede makasagihapon makahatag og mga arguments nga kung outside na sila ng mga debaters, dili na ang mga debaters mo involved, or kung mo join sila sa discussion, pwede sa gihapon, no, hasta ta alas 10, no. Okay, so pwede kayo, bro, karon, no, di apo dire si Brother all right, Brother Romel Olofernes. Mayang gabi, bro, mayang gabi sabi mo. Brother Rodel, sorry, Brother Rodel, saan naman to, Brother Rodel? Domaging, watching from Nabutas. Soul Skippers, no, nice debate. Brother Dyson Basan, alright, so di lang ako basahon na, basta may involved or about sa discussion, no, sa mga debate. Okay, di kinsa tong nag-unang si, alright, so Brother Dyson, brother mo ni, okay, brother ni, kay lalaki man ang profile. Basan, shout out. Bro Dan from Davao City. Okay, so may gabi ninyo diha sa taga Davao City. Og diha po din si Brother Erwin Veraces. Alright, so may gabi mo, bro. No, basta ang comments about sa debate is dili lang nato na pagabasahon, no. Okay, si John Holden Medina, may gabi mo. Alright. So Rans Lasan Morido. Okay. Rinaldo Soronio Ramos Jr. Diya po din no? Nindot ang kay Dili. Okay, so thanks for the appreciation, bro. No, ato nang inoon kay di man pud sa lawayon ang ato ang mga debaters, no, kay kamao man sila mosunod sa role. So pasalamat po to sa ilaha nga wa ta na lisdan sa pag-moderate sa ilaha, no. Okay, Ma'am Connie Kisado, practice. Okay. Kinsa pa diri ang bago na to, Brother Texon Yolalio. Right. So I think no, so wala pa na to ma-shoutout. O di si Brother Mar Boris Resolution, maayong gabi mo, bro. Murag nag-request man ka sa nga musod ka. After sa discussion, bro, pwede kita makasuod or pwede kita kuan. So either outside sa debate na nila or kung willing sila mo join sa discussion, kung willing pa sila mo manubag sa mga pangutana sa mga audience, mo pasulod ta. Okay? So karon na ang sabot mo mahimo siya nga second part kay hasta pamantay ni alas 10 ang ato ang live. Alright, so proceed kita mga kaigalaan sa rebuttal nga part. Og ang ilang rebuttal nga part is mugbora tag 5 minutes ra sa ila, ha.
wala na cross examination ini ug mao kining final stand nila ang rebuttal nga part mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Okay. 5 minutes kadjot lang kay mangita sa tag-oras dinhi sa YouTube nga 5 minutes. Okay. I'm sorry. Okay, mauna nini ang affirmative side. Ikot lang. Bro Eugene, ready ka na bro? For your Sige, rebuttal salamat stand? kayo. Oh, Sige, sige. So, magsugod imong 5 minutes ug magsugod na ka sa pag-sulti. Shout out guys no sa atong 56 viewers, 57 no ning dagan ni kaniyang mga 70 plus. All right. So bro, proceed. Salamat kayo sa atong moderator o sa akong kaatbang nga nisanong sa among duha ka semanang panagsabot. Anyway, bahala na lang og wala niya gigamit ang maong libro pero for the sake na lang kay kamatuoran man ni ang ato ang ginagamit, ato ang ginasangyaw, ato gihapon ang basahon. We already led to conclude that the earliest period of Christian history, the only kind of Sunday, Lord's Day observed by the Christian community was indeed an annual one. And the weekly Sunday celebration somehow developed from the annual. Naana sa ilang Alpha and Omega, wala pa na ako madawat na nang sa volume 8, gikaming na kay gisiping paman to pito to ka buok libro. 7th day of the week Sunday gihapon mabasa na dito sa Alpha and Omega ug wa ko masayop. Pwede lang nato na gamiton for the fact nga wala ta ana nga libro. Mao lagi ni. So ang atong kaatbang nga naning kamot in towns pagguba sa kamatuoran kay iyahang uyunan ang Bible scholar si Katoliko. Unya karon iya na hinuong pagkasadon si San Jeronimo nga mo'y una nga na Bible scholar, bagtik nga Bible scholar sa Katoliko. Unya siya nasakto. Asa may kong tuohan aning Bible scholar si Katoliko o siya nga gadalag dokumento nga I don't know og taba ko'y nakita nga ang giisa ang libro. Natay mga Biblia mabasa Domingo iyang gidinay kay matod pa niya ang translator man na siya anya kanang translator kay Sunday keeper man natural mulaban karon naabay Sabadista Sabbath keeper or gitawag nato og kaning nagpahulay gyud Sabado ba nga translator nga gibutangan na niya di ana og Sabado nga Lord's Day na mauna wala ngano man sila mismo dihado kay dili gyud na nila mahitabo nga Sabado kay ilahang imo og Sabado katawan sila na kay bisan ang mga scholar ang ilahagan ni nga si Jack Blanco kaning niya nga kaning gikan man ni sa ilaha man ni sa Seventh Adventist man ni na-publish kaning gitawag nila og the clear word paraphrase dili ni siya kuana devotional paraphrase ni dinhi translation. Okay, matod pa, the clear word is not a translation but a devotional paraphrase of scripture expanded for clarity. So, giingon ka diri sa ilaha, gipadayag kapitulo 1, versikulo 10, nga, on the Sabbath of the Lord, I went to the island Rocky Shore to worship. Sabbath ha? Unsa man nga Sabbath? Matod pa sa ilahang Biblia. Nga Sabat yun ang gimension. So unsa man na nga Sabat? Unang giingon di ani sa gitawag nato og mga nagkalain-lain nga version sa Biblia. Saan di ang nabasa? The fact nga iyang gigamit ganina ang scholar sa Katoliko di lang ko mo accept adto nga fully nga mo accept sa libro nga mauyon og yakong questionon panalitan nga mauyon ka ba ani nga Sabado ang giingon sa inyong scholar unless and until ka makita na ko na ang libro ha og ang tibuok kopya ana back to back or kanang pika side kay basig giputol nagbasa sa atong amigo malimbungan ta kaubar na giingon ba nga mauyon ba to brad nga ang asido para sa mata og niingon ko go pagbutang sa matag na buta ko wala gi human na sumpay kung gusto kang mabuta. That's why. Dili ta basta-basta dayon mo yango sa iyaha nga mga argumento kung pauyonon ta niya ana unless and until kung makita nato mabiton ning nagdebate hayta kay para unsay mga dokumento atong mahuling. Ang Latina Vulgata nagtugaan nga si San Juan Domingo man nga gigamit na sa mga Sabadista ang Latina Vulgata kay sa katarungan nga niya mabasa sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 santuso na Sabado.
Pagabot niya na sa Domingo, i-deny niya kay matod pa iyaha lang na sa translator. So buti pasabot kay iyahar mi na sa translator. Unya gamito nato ning katarungan niya nga iyaharas translator. Then kanang si Monsignor Yap kay ga-translate man siya, mabasa man din Sabado sa Old Testament. Ngano si Monsignor Yap wa man siya magsabadista? Oh no. Ha? Kung tinuod ng gisulti ni Monsignor Yap, una diya unya kini atong gipanggamit dili man ni mga putos buwad, dili man ni mga gitawag na tog pinunitan ng basurahan, mga ligon man nga mga dokumento, mga Bible, di man ni ato kanang ingnon nato nga pag kapitulo ba bersikulo laway lang. Ha? Kay mabasa man gini litra por litra kanilang daang the Message Bible nga akong gihawiran din niya. Duha man ni kabuok na may sa protestante ani. Mabasa man din Domingo ang mabasa. I was Sunday and it was Sunday and I was in the spirit praying. Klaro kayong Domingo. So, Time's up. Sa nga to ang amigo. Daghang kayo salamat, Mr. Moderator, o mayang gabi kanatong tanan. Sorry, wa ko ka-remind kay ning kuan ko, ning gawas ko. Okay lang. 2 minutes unta. Okay, so since wala na ni cross examination, proceed na lang kita sa rebuttal no sa negative side. Bro, 5 minutes ang imong oras magsugod kung ikaw magsugod sa pagpamahayag. Okay, daghang salamat sa ikaduhang nga gayon. So, gamay mga kaigsunan, mangayo ko dispensa sa kuha nga katbang mitungod sa kung nga mas mutuo ko sa ilahang mga teologian or sa ilahang mga nagsulat sa libro tungod kay naka-eskwela siya niya si Brother Eugene wala. Si Brother Eugene graduate ni education sa akong nasabtan. Ang akong pasabot nga wala siya background sama sa background sa mga theologian nga ilaha ang nagsulat niadto nga mga libro. So mas mutuo ko nila. Wala ko intensyon nga kanang idaw ng akong katbang. No, dili na mao. Pero padayon ta makaigsunan. Padayon ta makaigsunan. Atong nakita nga maluoy gyud ko sa kuha nga katbang ba. Maluoy gyud ko sa akong katbang tungod kay dili naman gud kinahanglan paghub-on ako ang iyahang stand. Kay ngano man, wa man siya kabarog gani. Guba namang daan. Dili na gyud kinahanglan panghub-on kay guba naman daan, wa man siya kabarog. So klaro kayo, ang giingon pa nila nga ang Lord's Day, nga Easter Sunday, gitawag na nga Lord's Day pinaagi sa unsa man sa ilahang nga iglesia. Sakto ang ilahang nga libro ang gisulti sa ilahang libro. Sakto ang gisulti sa ilahang nga libro nga nothing in the Bible, nothing in the Bible nga usbon ang Saturday, Lord's Day ngadto sa Sunday. So ato nang basahon pag-usab. Atong basahon pag-usab. Gibasa na ko ganiha ang mga libro. Nagtuo ko nga pangutan-on ko niya niini mga libro ha, pero wa. Kung ingon siya nako nga basin kunog nangilad ra ko, ako ra gipanggutlo-kutlo nganong wa man ko niya pangutan-ana. Naghuwat gyud ko nga pangutan-on ko niya, pero wa gyud siya mangutana. Wa gyud siya mangutana. Muna nga akong basahon pag-usab. Akong basahon pag-usab ha. Giingon din niyo, the faith explained. Giingon din nothing is said in the Bible about change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Klaro kayo makaigsunan ang gisulti diha sa ilahang libro sa ilahang mga theologian sa The Faith Explained. Sayod ka ni makaigsunan mo wa niya gamita basin og wa siya ani, ni wa pod siya makatuon ini or wa pa siya makadawat niini. So basahan ni Brother Eugene Gapo aron malamdagan ka about niini nga ato ang pagtuon karon. So gayon din we know that in Old Testament times it was the 7th day of the week. Unsa man ning 7th day of the week? Saturday. Saturday. Gibasa na nato gani, gibasa po na niya kaganiya mga kaigsunan. The Sabbath day which is observed as the Lord's Day, that was law of God, gave it to Moses on Mount Sinai. Remember to keep holy the Sabbath day in Exodus. Gibasa niya kaganiya sa katong Latina Vulgata nga sa Exodo 20 bersikulo 8 Sabado. Yan nagigamit kaganiya. Yan nagigamit kaganiya. Unya ang giingon din sa Exodo, mao na ang Lord's Day. Klaro kay na makaigsunan ang gisulti din sa
mao nga mga libro. Unya giingon pa din the Catholic Faith Handbook. Naghuwat gyud ko nga iya kong pangutan-on ini. Giingon din the church requires us to celebrate the Lord's Day and other holy days of obligation. Ang nagkuan makaigsunan giingon din ang church gyud nag-require. No? Dili ang Bible. Dili ang Bible nagsulti makaigsunan o makaigalaan. So giingon pa din sunod for the giingon din sa the New St. Joseph Baltimore, the church commands us to keep Sunday as the Lord's Day. Imagine, kinsay nagkaman ang church ra gyud makaigsunan o makaigalaan, dili gyud ang Biblia. Dili gyud ang Biblia. So, muna nga mas mutuo ko ni ining ilang gipangsulat sa ilang nga mga theologian nga ang Lord's Day Saturday giusab lang sa mga unsaman sa church sa Roman Catholic Church. Sa Roman Catholic Church gingon din for the reason nganong giusab kay si Kristo nabanhaw sa Domingo. Si Domingo nabanhaw sa Kristo. Muna ay rason for this reason the church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday. Klaro makaigsunan o makaigalaan, dili na nato malalis. Una naghuwat ko niya nga pangutan-on ko niya ini, pero wa man siya mangutanak tungod kay sa rason nga sa rason nga wa man siguro siya magtuon ini makaigsunan o makaigalaan. Nya maingon siya, basinog na makakrana, gikotlo-kotlo ra niya, gusto na ko makita, gipangutan na untan niya kaganiya. So nang maluoy gyud ko makaigsunan sa kong katbang tungod kay wa gyud siya nakapabarog sa iyaha nga tema nga bungkag pasta ng lukod. Okay, daghang salamat. Sige kayunan. Okay, sa diha na human mga kaigalan. I'm sorry. Diha na human mga kaigalaan ang ato ang biblical discussion sa karon og atong nadungog ang matag side sa atong mga debaters. Og nakita nato mga kahigala ang ilang tagsa ka mga baruganan. Hinaot nato nga kita mahimo tag objective sa tanang mga gipabarog nila mga kahigalan o sa ilang mga gipanglatag nga mga ebidensya. So ihatag na lang nako siguro ang 30 seconds nga pagpasalamat sa matag debater. Unahon nato ang negative side. Pagpasalamat bro. Okay, daghang salamat sa kigayunan sa mubo nga higayon labi na sa kong katbang nga sa amo nga pagsabot-sabot iha kong gidaginot matud pa niya daginoto na lamang kanako bro. So salamat kay kong gidaginot ug salamat nga nakapamahayag ta pinaagi sa kamatuoran diha sa Biblia og sa ilahang nga mga referensya nga ang Lord's Day day. So muna na so ningan ana daghang salamat usab sa moderator nga nihatag og higayon og sa tanan nga nagatan-aw karon. So hinaot nga subaybayan nato kini nga page. Kini nga page kay daghan patag matun-an, daghan patag mabati nga naglain nga mga debate. Og mayong gabi yung tanan, ang Dios magpanalangin. Stay safe everyone. God bless. Okay, bro Eugene. Salamat kayo sa atong mga viewers rong gabi una sa atong kaatbang pod nga nisanong siya sa ato ang lantugi ron kay kung di ni madayon kay naalang-alang mo to. Sige na lang at least nanungha gyud. Salamat kayo kay atong debate fair play walay tawag aning ni ang gubot niya walang okay to sa ko bro nga kanang naay pamersonal sanay naman tayong masaktan bro. Walang problema yan. Anada ni masakitan balag unsa na lang isultin nyo ko. But anyway, salamat kayo katong yang giingon na ako mogamit atong libro wa na ko sig question actually sa atong mga viewers ato dire dili kayo ko mo question ni anang mga libro nga wa nako dadaa o nang unless and until nga makita nako na nga mga libro. Salamat kayo ni Bradan Maasin nga usahay panghati ro binas Bradan Maasin akong debate nya di kay nako mapansin. Bro, salamat yan mo bro ha og mayong gabi ay kanatong tanan. God bless. Sige pero before ta siguro mag shout out ko lang ning mga pipila dinhi ka mga nag-comments kay brother Rico Dante. So may gabi nimo brother Rico og kang brother Terso Orozco. Okay, so may gabi sab nimo og kang brother Mitchell Bendilio ang tingog sa kamatuoran. So congratulations ninyong duha. Kang brother Erwin Virases matod pa niya maayo ang debate kay dili chapi.
So kuana no na blessingan kay napanalanginan kay nindot no ang matag signal no sa Pikas o Pikas. So Brother John Alcordo diya sa gyapon kauban nato si Brother Hubert Nasis. Shout out from Cagayan de Oro City. O diya po si Brother Pastor mo guro Brother Pastor Rodel Dumaging. I don't know no. I'm sorry kung pastor ni or dili ba no? Dili ko sure. So, brother na lang kita para sure bulgyan. Okay, so magampo kita. Magpasalamat kita sa Ginoo mga kaigalaan. Atong i-request si brother. Una pa day ko na ulihan no. Shout out Mega Live. Shout out kang brother Jomuel Maasin. Oh, gusto gid siya nga mo shout out kuno so Mega Live. Shout out kanimo brother Jomuel Maasin. Mao na siya nga ako ang gwapuhon nga ingon nila liwat ko mas kuha from Ruby ko mo to. No, brother Jomuel Maasin. Shout out diha kanimo. Niya, ari na taguro sa pag-ampo, no? I-request na to si brother Jonel. Bro Jonel. Ampo ta bro Jonel. Okay, sige, magampo ta. Okay, ampo ta. Ginong Dios, sa mga pasalamatan nang imong pagkamayo sa matag usa kanamo, nakahimo kami sa amo ang pag-discuss karon about sa mao nga topiko. Panalangin niyo Dios ang matag usa nga magpabilin ng kamatuoran kasabalan nga kasulatan uban ni Ginoo nga mokabot kini ngadto sa kadaugan sa buhat ning kinapuso nga panahon. Salamat sa pagtubag sa pagampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.